Ako na huna-hunaan, pre. Unsa man na, pre? Sunod semana ka mo bayad sa imong utang. Oh, bayad sa semana. Simple na sa semana. Semana. Paisip ko mo, pre. Ay, ani na lang, pre, oh. Dalawsan ako imong asawa, pre. Ay, dili pili, pre. Pre, sunod semana pa kang bayad. Ay, ang dala ko sa wakay bayad sa semana. Sunod semana pa kang bayad ba? Oh, Lukatari sa kanay, pre. Naa, bagat si pare diri bay. Dugay na kay na yung utang ba? Ato pa lang niya tuig. Karon lang ka. Ay, katsada na ba kayo sa akong mga bulak? Uy! Ay, naghan na mo kay pagbaligya ta mo, kay ipalit ta mo mga ginamos. Ay, ibanod. Ano gid na akong mga bulak, no? Pwede man ako ni baligyan uban pagpalit. Ayo. Ay, usa ato, pre. Ay, Mari, ani si Mari, ikaw ra man gid diri. Wala mo bulag itong bulak. Wa si sulod. Ay, pareho sa akong tawag di. Ah, sige, sige. Say na ako eh. Yung bukon kayo nga tuyo sa iya, importante kayo. Ah, sige, aton sa dako kaya. Diri lang sa kapre, pungko dito, pre. Ah, dili lang ko, dili lang ko. Sige lang ko, dili ko. Sige, salamat kayo, Maria. Dam! Dam! Ah, si Marie dito. Ay, tuyo dito. Ah, si Marie dito. Na di na. Oh. Uy, pre, ikaw man na. Unsa man atong tuyo? Oh, pre. Ay, sama. Tuyo na to. Tuyo, utang ba? Dugay na ito. Pre, piki pa kay ko karon, pre. Kay gamay ra kay ako silog. Na, napagay ko yung mga, wala, kay meron naman ako sa tubig o kuryente. Na, dako kay ko maron mga Ato naman na niya bulan. Sige, ra kag yung kapiki, pre. Ay, Mo gani, pre, kay unsaon mga akong sildo tulor man kaadlaw. Atong bayad ko utang, bayan mo sa kuha, pre. Nanghangyo yung ka ato, kay wala kay ikabayad sa imong motor. Mo gani di saan ko sa imo ato, pre, nga bayaran ako unsaon mga natimingan mga wala may tarong trabaho ato. Tulor kadlaw akong agi karon. Tulong din ako, bay. Na, balik na lang karon mga sunod adlaw kay basin mo street na mong duty. Sunod adlaw. Oh, balik ilang kay api karon no. Ah, wala daghan pag wala pa palit sunod gani karon. 1K lang, pre, bay. Karon sunod ko ang simple na makadata kasi mo sunod kwan. Sunod semana. Ah, sunod semana? Oh, balik na sunod semana kay ang apiki ko karon. Na wa kay palit ang gani namo karon. Ah, sige, balikan lang naka sunod semana. Oh, balik na sunod Ah, semana. sige, Sige, pre. sige, pre. Oh. Balik ko. Ay, pre. Sana, pre. Tulog yun akong kwarta, bay. Ang sao mo na, pre, Murag nga. taas na yun ang sunod semana. Na wala lang, pre, kay apiki mo Dahil, kayo ano. murag di na ni madala gulat-ulat, pre, kay kailangan lagi pa ng tuig. Na bay pa ko, pre, una pa lang yun. Ay, nga sa ako nga Ay, ani na lang, pre, yun. Ako na hunaan, pre. Unsa man na, pre? Sunod semana ka mo bayad sa imong utang. Oh, bayad sunod semana. Simple na sunod semana. Bana. Paisip ko mo, pre. Ay, ani na lang, pre, oh. Dalawsan ako imong asawa, pre. Ay, dili pili, pre. Kay, sunod semana pa kang bayad. Ay, ang dala ko sa wakay bayad sunod semana. Sunod semana pa kang bayad ba? Oh, Lukatari sa kanay, pre. Pre! Uli na ako asawa, pre! Pre, uli na ako asawa, pre! Aluwi ka, pre! Lang! Pre, uli, pre!